Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Maintag siya pa naingon ni Ini aron nga masayod siya kung unsa kasakit. Do you have other twist? Jalan, sir? Kay ko na go on. Ipadayon og buka ka ng imong baba aron nga mukalit laon niya kag kahagba. Ay, santisima. Paolo, o sabay tuyo mo? Ha? Gamisod ka man din eh. Nothing. Wa? O ganong niay ka man? Gusto lang ako tanahon kung nagginhawa pa ba siya. Uy, I wanna make sure. Kawa na ko'y doppelganger. He's not a doppelganger. Imo siyang kaluha. Whatever. O nahigmata na siya. Saan? Saan? ay igor magkatong bilihok-lihok tong ihang tabon-tabon sa iyahang mga mata, sir. Unya, wala dayo mo buka. Oh well. Balita ilan niya ko ninyo. Kung mumata na siya, sir? Kung patay na siya. Uy, pastilan. Patimal nga pagkaanak. Way patasan! Asa liwat, sir? Usa! Hmm. Magsulti tao niya. Oh. Hello? Una, patay. Kabuwang naman lang yun. Ngano nakasulti man sa kuato ay? Haskang aha ka pa. Impas naman ka kuane. Nasuko to sa kong giingon kung asa liwat da. Mapagisapot itong daan si Sir Paulo. Ako pa yung gisamutan. Patay. Malimot lang unta in taon. Malimot lang in taon. Oh. Tatrace na nimo ang gibalhinan karon nga ospital sa doktor nga nagatiman ni Ella. Oh, good. Oh, sige. Paingon na ko. Make her comfortable. Samtang wa pa ko maabot. Oh. Dali na kay natrace sa akong gisugo kagabi. Ang nahimutangan karon sa doktor. Nga gisangunan ko kaniadtos pag-atima ni Ella. Sa niyang nagsabak pa siya. Buang ka! Nagitunto ko nimo. And now, you will have to pay the price. Tinoy! Sir, nagkaon pas kusina, sir. Ako lay uban nimo, sir. Si Tinoy ka ba? Dili, sir. Guriyo ko, sir. Guriyo. Pwes dili ikaw nga akong gipangita. Adto karon dayon sa kusina si Tinoy og parya. Pagdali! Sir. Wait! Sir? Gusto ko mo sa kasalawak nga nimutangan karon sa akong anak. Og bantayan mo siya og maayo. Ni Sir Paulo, sir? Bugo ka ba? Nganong pabantayan ko man mo si Paulo? Nasakit man siya? May lain din kang anak, sir? Hup! Sir, kung kaliyo, sir. Ang akong anak ang gidari ni kagahapon ni Tinoy. Gatua karon sa usa sa mga lawak sa taas ang bantay. Karon, hisabtan na ba ko nimo? You fool! Sir. Bantayan ako, sir. Bantayan ako. Dili mo sa mahimong biyaan. Hangtod nga dili ko mabalik. Nagkasabot ka ba? Sir. Kasabot kayo. Yo! Sa taas, sir? Adtua si Tinoy. Ug pari ana. Sa dili ka pa musaka sa taas, bugo! Sir. Atur ko. Atur ko, Tinoy. Hey, kabuisit Tinoy. Ganong mas ganahan mga sila nga magpauban kanunay Tinoy. Ako lang kanunay ang hibili ni Nisbay. Makalagot, oy.
time pass sa. Asam dito ko magbantay. Dinhis gawas kwarto o susud. Laya pud kon anher ko sa gawas kwarto magbantay no. Unsa palang tong orasa mabalik sila si Sir Orlando. Tagdugay ra bagay na siyang balik kung mulakaw na siya. Sa sod lang ko. Pero nga, makadua-dua ko sa akong cellphone. Ug makatuog sa kong dukaon. Wa pa bitay kalibutan ng akong gibantayan. Hayaya dinig daan, oy. Bugnaw kayong irkon. Pwerte kayong hayahaya ning mga dato. May kaugalingon pang ref sa kwarto. Una may mga pagkaon sa lamisa, Di pa man tao na magkakaon ng kaluhan ni Sir Paulo kaya natug man gyapon na ang turon. Ay, nahalamias grapes, oy. Dagko kayo. Presko kayo dagway. Be, kuhaan ako gamay, be. Dili magkabantay si Sir Orlando nga gikuhaan ako ni oy. Aray lang ko magkuha rin sa ubos nga bahin. Aron na mura nagwa tandog ka ba? Tamis uy. Kuha kong lima be. Mura nagwa kuha eh. Sir Paulo? Out. Ha? I said out. Unsa pa may imong gitanga diya? Gusto kang guyuron ti ka paingon sa bintana aron makagawas ka? Sa bintana ko mo pag-iyon, sir. Where else? Ah. You think kay iyagi ti ka og tarong sa pultahan? Kung ako na mismo ang muguyod nimo paingon sa gawas? Guyuron ti ka paingon sa bintana ug itambog ti ka. Ha? So move your ass and get out! What? Di ka mulihok? Dili, sir. Oh. Oh. O may sugo sa imong amahan, sir, nga dili ko mubiya din hangtod nga dili siya mabalik. Makasabaan niya ko, sir. Kuyaw. Nahadlok ka ni daddy pero wa ka mahadlok na ako. Sir. Tiguang ka na, Koryo. Ug dali na lang kaayo nga mabali ang imong kabukugan. Sir. Sa usa ko lang kasikad, mabali na ka ng hawak nimo. Gawas na. Samtang wa ko pa nabuhata. Maglisod ka na unya sa paglakaw kung mabali ka ng hawak nimong tigwanga ka. Sir. Sige na. Sige, sir. Sige. Hey. Biday niyo eh. Ako may naipit tinoon eh. Pulos mo na yung mga isong amahan ng anak. Ay, libog latagin sa itong tumanon. Bida yun. Husto. Akong tawagan si sir. Mas mayo nang may bao siyang napugos ako pagbiya tungkol ni Sir Paulo. Mas masipa ang iyong pagpalayan ni sa kinaan, Tinoy. Usman, nagsunod pa kitang prosesyon? Hello. Sir! Kinahanglang mahinungdanon kayong toyo mo, Goryo. Aron dili mausik ang akong oras sa pagtubag nimo. Speak! Kon, sir. Ni ako sa gawas kwarto ni sir. O sa ganit pangalan ning imong anak, sir. Basta mauna to. Igawas ko, sir, kay gipagawas mo ko pugos ni Sir Paulo. Naglakaw lang ko balik silong. Basta! Dili ba giingnan talaman ka? Nga dili ka mo biya sa iyang lawak? Bugo ka ba yung sultihan? Dili mo sa ingon, sir. Kuan mangod gihudlat mo ko ni Sir Paulo, sir, nga itambo ko sa bintana o ihagbong kung dili ko bugawas. Si Karan pa yun niya nga kung hawag aron ko no mabali. I don't know kung bugo ka ba lang, Goryo. O bugo ka gyud. Sir, Dili ka ba makasabot, ha? Dingnan ta ka. Nga dili ka mo biya sa iyang lawak hangtod nga dili ko mabalik. Di nga nung mibiya ka man, gawa pa ko, ha? O gipasagdan mo pa si Paulo nga tuasod sa lawak nga sila rang doha.
Damn it! Balik ka ron tayo dito. Kung di ka gustong tagod-tagoron ka sa akong pagbalik! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!